You're so pretty today. Yes. I think. Char. Hello, auntie. Sure. Lamig ka ito mga outfit today. Very sexy. What's yung Correct. theme day today? Team building. Team building. Tempurahan. Tempura. Char. Tempurahan. Yes. Ate, sexy kita today. No? In Correct. fairness. Ang uban medyo, ang uban dili. Char. Ang uba nag-jogging. Okay, Yes, Junior. Auntie. Welcome back, everyone, to another Correct. episode of Broad Gay Broadcast. We are on our third season, and this is episode 2. Oh my God. Episode Round 2. of applause. Yeah, so ang theme sa costume today is medyo lawas-lawas. Sa Bastusay. Yeah, char. Sa afford makapakita. Charing! Yes. Niran lang ang stocking. Ay, hala, yun ang Hindi na siya maulart. Siya di review. Tsaka ang branding. Tsaka ang branding. Di branding na ni Aaron. Kay Aaron ang upper. And as you can see, medyo full ang table for today. Correct. Ibitas mo. Medyo naatay gamayng pahalipay sa What? ating sponsors. I-bash may gamay. I-bash na kayo magkaon sa set. Yes! Correct. Ganun Please po, bantayi ang mukhaon sa snacks. Ihapang kada pangit. Serve. Yes, but guys, of course, as usual, ang atong ever-loving sponsor. As you can see, Nana, Hemingway! Anyway, na sa Hey! logo. Nana logo! Official sponsor sa Walay train. tao. Our official, unofficial sponsor Dili for our nagsugod drink. ang good afternoon. Yes. At saka ang Hilito. Correct. Ang Helitos Pizza. Correct. Dili man By sponsor, dili full Angel name. Santi. Yes. By Angel Santi. Kung nasan ka man, dyan ka lang. Correct. Taki ang pamor. Yes. Our ever-loving gout friends. Mga ig-agout na. Yes. Ig-agout. Ig-agout. Pero anyways, Auntie, na po tayo new topic for the day. Yes. Ano nga na? Char. Kay kinahanglan man. No, okay. You know, last kontrata nga natin second Charot. Correct. But anyways, we have another topic for today. And I think makarelate si Ate Cardi. Correct. Kay Ako adulting. naman, Ay, ala. Ay, actually, tinag-atas akong edad. Ay. Benjamin Button ba ni siya? Ate? Correct. Reverse. Dili obvious. Charot. Wala tayo. But ang atong topic for today is, topic na to last episode rapod. Oo. Di ka po namin kung hunahunag episode. So ato rewind. Correct. Ano sila yung topic? Version 2, charing. Kamong uptulo. Wow. Thank you. Specifically for mga taga Cebu, adult charot. Ang atong topic for today officially is adulthood is a scam. Do you agree, ate? Nga, do you believe adulthood is a scam? Depende sa tuhod. Wow. Ikaw, ate, kay papad man jutang duha. Hindi na pa ako adult. Ay, as a teenager. Premature siya. What do you look forward to in adulting? As a woman. Wow. As a girl. As a Blasian woman. As a baddie rock. Yes, as an island baddie. Sponsored by baddie. Tyla. Oh, diba? Char. Yes, ate. Do you believe nga adulting is or adulthood is a scam? No! Oh, or wala. No. Strongly yes. Ano man ate nga yes? Because I believe The children children are our Is our future. future. Teach them how to doggy. I think yes. Because Based sa experience. oh. Wala, yes. Oh, thank you Mo talaga. Proceed. Ikaw ate, ano, do you believe nga na ay pagka-scam ang adulthood? For No. me, Yes. depende. Yes or no, Rabi, ang pangutan natin. Ay, sige, ha? no na Wala lang. man sa option ng depende. Why man nga no? No? Ay, before go, yes, nakarang ginaw ko. Sa mukha po niya. Uski to ba? Indecisive ka, girl. Yes, Yes or no? na lang, ate. Sige, nga naman nga yes, ate. Asa nga part ang scam para nimo? Kay kanang lahi ba mong maglahi mong ginaset sa mong mind ba, pero pag abot ana na kanang age kay lahi di ay. Unsa man lang nga age? Age doesn't matter. Charot. Di lang sa tamang hisgot og edad. Hapot ikaw, ate. Nga na ay bangs sa Moro. Oo. Sa bangs sa Moro nga blonde. Yes. Bangladesh. Ate ka lang yes? Bangs. Ano? Yes! Ato Oo. amiga na wet Nga look. naman lang yes.
Probably Pangsilog. because of the Pangsilog. the expectations before tani abot ani nga era. Oh, So like ato Era expectations store. before, diba? So like somewhat like a scam, but we need to accept it's part of growing Correct. up. It's part of adulting. Yes, likewise. Ikaw ate kay pinaka-experience Yeah, man ka na mo sa adulting. Char. Diba? So mangita mi nimo counsel every time. Actually, refer jud mi nimo. Para jud mo. Actually. Yes. This is your episode. Gatay. Hindi ko ka-relate. Basta pa ko. Bitaw, tangaw ka. Mature magod na siya. 12 ka. Actually, 8 months pa na siya. Wala siyang embryo, no? Fetus. Char. Okay. Ate natin mga question. Yes, ate. Sige, go. So ang ay? theme, yes, ate Sige, na mga question, what? Char. Nating theme. So ang theme na to for this episode sa adulting is ato mga bills. Oh my God. Bills. Daghan ko ano. Bills. Oh. Obvious man. Wow. Burnout. Boundaries. And becoming the adult. So, Mga plastic, ayo. Arte ka. So, ang atong Wala first mo react? question is, when ninyo na-realize nga ikaw ang responsableng adult? Kaya di ba sa una as kids, di mo dyan tatugtan nga magbuot-buot, kaya lagi bata pa lagi ta. Correct. Diba? Ikaw bata pa man ka. But when ninyo na-realize nga, oh shit, ako na yung adult, akong kinabuhi. An hour ago. Pag-abot siya, Cardi nakarealize. Pag-abot ni Cardi, nakarealize. Adult yun siya, no? Adult today ko. Yes, ate. Ikaw, ate, go. ate, Mag-atay mo. Kaya ikaw may pinaka-experience. Oo na. When ako na-realize, mga 3 hours ago, Di ba mga 10 years na mga adult? mga 10 years old ko, ti. Di, ano lang, I think na-realize ako ka ng when I... Amazing! Yes, correct. Pag-reach na ako, ano na, mga kanang 20, may ano na edad. Ano naman? Kaya kanang, Sige, hila ka na. Sige, anong tag doon? ano mo good, after, ano good, after high school, kay ano mo good, dependent naman. Independent, sorry. Ay, dependent. Sayop, cat, charot lang. Independent na ko, te. Adult na ba dyan ka? I mean, I think way back high school, kay nag-start ng gugug ka ng earn good. Na ano sa nako, na ano. Sige, gakanta yun. Ano sa nako, itong amiga kay nahay ka ng background music. Background music. Nga natin, mga age of 20 or, I mean, I think during high school, naka-feel na ko na. Mga when is siya? 1985? Gabi na sa Oo, dati. char. Kung ano, 1991. Wow. Charot lang. Before Christ era. Katubo yung panahon sa Triassic era. Dili pati era store to siya. So, feeling mo ate nga na adult ka atong panahon nga ga-earn na kag money. Exactly. Which makes sense, diba? Kasi sometimes, ang makapa-adult magod na to is ang sense of kanang natay Humor. sense of humor. If we earn Makes money, ma'am sense. God, damang good siya sense of independence, diba nga? Correct. You can decide na for yourself. Kaysa una be as kids, of course, dili ta adults, kay wala man taga-earn og money. Correct. Gitagaan man ta. Tinuod. Kana siya kay imo naman kanang Gi-earn. kaugalingong kuan. Kamay ga-work for it. Yes. Diba? Have you worked for it? Of course. Yes. Ikaw ate, when kini mo na-realize I-share na- it. It was Lamig there kag specific. lipstick. Oh, lami no? Sino kayo? Basta na. So good pag lipstick niya. Mura kag niapot siya kuan. So good pag lipstick niya kaya independent na siya. Na adult na siya. Ate, pista ba yun sa Santander? Niaki pa siya sa... Go na ako yung mahal Got it. na sareno. As a mannequin. Same. I wanna say so. No, when I started earning po, like kanang when I started like When mo na 19... mga 1982. No, when I started like kanang buying for myself, bisag even though kanang buying for my own clothes, Buying drugs. Alam nga po, motor, Buying for my- labot-labot imong turn storya karon. Mo ni adulting. Oh, wala na siya. Okay. buot. Kana then like kana mo help na so much. pay og bills. Correct. Mga na. So like ningon magud sila nga if Kasi yun sila. sila Sila? Oh, At sa mga life like if of makalingkawas na ka from your Lingkawas! Medyo What deep. is lingkawas? like let's say if you're mahuman na kag-eskwela, mo graduate na ka, kay lami na kuno ang life. Pero lami in a sense nga maka-earn ka but the responsibilities are there. So dili ka pwede mo stop of work. So mura na siya pag dili ka mo stop of studies. Lami, uy. Diba? Lami na rin na Tinood. So, a big part of your answers kay more money involved, Jud, no? Yes. In, oh, sige. Money Next question laundering. na, di ba?
Ang load ko, ha? Next episode na to. But ang tinuod yun na nga kanang, I think it's the sense of kanang having the choice nga di naka-dependent sa imong parents ana makapa-independent makapa-adult jud siya. Correct. Ikaw ate as a fetus. So, sabi Okay, so sa kada kanin magyaw-yaw ganina. Bitaw. as a pizza enthusiast. Ako After na na-listen ako on both parties. Wah! Hard to guy. Kay mag-Christmas After party. na ako na-listen ko na paminaw ang mga, yun na dyan ang adult, no? Wow! Gabi ka bata, dyan ani niya. Grade 6? Like, my God. Kids can tell. Wow. Wow! Goodness gracious! Goodness gracious! Ikaw yung shoplift! Charot. Bitaw, ka na kuya na-realize, wow. Royal lines? Naglanto ko kaya. Pero siya si Papa Jesus. No. Sorry. Ate, blast na. Kung natay mahal na sa rino, na nasa tay Boy, kumain naman ang Sausage. season ate. Shuffle round ka diya. Shuffle round. Sorry. Try again. Minus 10 ka, ha? Sige, na-realize ako nga, na-feelan ako ang adult na ko kay... Wala sa kung ako. Kaya nag-start ko work sa kuan sa BPO. BDO? BPO. BPO. I see. Yeah, ano to siya? Pero okay. Pero no, kana same agree po ko like once ka maka-earn in terms of monetary, i-earn mo dyan ng monetary, diba? Oh, dapat i-earn siya monetary man. Diba, ana? Depende. Makakwarta na kag imong kahago. True. Ma-earn kag monetary, Walang- maka-earn sa kag cemetery. Walang issue ko magpahago. Okay, medyo haggard. Kung makatuglo. Wow. Charot lang. Ya, sando pa kayo. Correct ate. Di ba mailantin Ana hago nga. katawa ka ni taas. Kuan. Kaya magod naman kami pygmy mo gud mi. Charot mo. Pigmented. Mga kuan magod mi. Pygmy, mga- Midshit. Oh. Sir midshit. Bitaw. O kato, same ra. Like, once ka ni maka-earn kag imong kaugalingong money, alam po, maka-earn Wow, ka ka, para sa eh. imong Kamay money, diba? Dili. Ana. Nice. Ikaw pa Siya, na-feelan ako. Ano, The more ate? nga na kay earning, Papa the more Jane, nga kay dagang Makat. kang responsibility Papa sa Jane. imong family. True. Kaya sa contribute na ka sa imong- mga bills. Diba? Yes. Kanang, Ay, mas Taas-taas dadagan pa na. imong wants di ba? Alert. and needs. Okay na. Next week na lang, sunod question. And everything under the sun. Ano, ako, mag-share na lang po ko. Oh, sige, go. Okay, nito na. Okay, Lord. Ayaw lang ingon nga same. Same. Ano mo lahi ko, ate? Mo lahi sige, ko. go, Okay, lahi. ano mo ko? Pagbanhaw ni mo, ikatulong Oh, adlaw. on the third day, It's rice. when I chose to rise again, It's rising. Why not? Ay, reason at did okay rise. na day. Okay na, Jud. Isa Jud adult na, no? No? Lapot na, lahi po tag mga No? Wi-Fi. Okay, go. Correct. Ano ate, ako ate, kuan, katong shifty manggug ko sa college. Taylor Shift ko shifty. from high school to college. Taylor shifty. Or night Taylor shift. Swift? Ano ko, both kuan ko, speech and theater shift. So double major ka. Shape shifter dahil kati. Ay, Dili ate, ni-shift manggug ko. So, Barko ni-start siya, barko. ko sa, start So, lucky ko pa ka nga sa college. Lucky pa ko, char. So, nabayan. Start ko as an major. Education ba? Ijok Manzano. Oh, Eduk Manzano. Amahan ni Luis Manzano. Oy, salaf ha. Joke Diaz. Dili funny at Okay Laura na to. kayo at Okay okay na to yan. Bita. Sige na, go. Kusara. Anong gitulti pa man to? But ano ko, shifty ko sa una, ni start ko kuan, education, then feel na ko nga, hindi naman kaya akong presence ni Lord. Hindi naman kaya ang presence ni Lord. Sige, mapura lukat, tabayuot. Wait na, mabashta. Mabashta. Sige na, go. Marcia Kuan. sinupnos. Ayaw maglingin ako. Okay. Doko lang mo gamay. Sige. So, kuan, malantan lang ako sa camera. I'll address the audience. Ako pa eh. Shifty man ko sa una. So, I started out as an education major. And murag, big deal biya sa una ng kuan. Kanang mag-shift ka og course. Actual. Og curse, yes. Mag-shift ka og curse. Wala siya. Uy, nakalimutan tambal? Amot niya po. Order mo si Teresin,
Duwan ako ha. Ate, pila Ay, ko. t-shirt ito dato. Ay, tissue dar. Okay. Muna yung epekto sa kuan ate. Go off Oh, camera. wow, ang sexy Go off naman. camera. Ay, ang bata. Galit na cobra. Sponsored by 7-Eleven. Correct, baka naman. Ate mo na yung epekto sa kuan ni mo ate sa imong glue, sa imong nails. Habi na mo guna ate. Hindi na kayo mag-nails, manggo. Oo. More guwapa. Oo. Filiret. Nakita na. Nara siya ipapatunayan Oo. ko. But anyways, para matiwas na ko, no? Sige. So, na-shift na ko. Okay. And of course, as Tawon ra pod. as a college student, feel na ko, big deal ba yun nang mag-shift ka of course. Kasi syempre, di mo na ako gapay school sa akong self. Somebody's spending for me. But the fact nga, ni-choose ko nga mo Shift. supak sa ilang decision and mo follow sa akong own heart to be a performing arts major. For me, it's an adulting move. Nga ka na bang I took charge of my own life. Wow. Siya na-build it. Oo. Yeah. So, mo to siya yung first na ko nga step towards adult. Amo din siya yung feeling nga, mo choose ka for yourself, nga dili, supak, Ni nga stand supak as sa, imong decision. correct. Yes, So, nga. what's ang second step? Ang second step is, katong I-shift nilakaw niya pa siya ko, like course. charot! Like, Padulong ano siya course? sa charing. Patuto siya. Thank you so much. okay. So, thank you for watching the podcast. Charing. Question number 2 na taat. Ay mo kaulaw. Dili mo i-bash sa mga tao. i-bash namin sa iyong mga friends. Oy, sorry. Iyahang friend. Shout out sa ako mga friends ka mamantay sa mga kaon sa podcast. Padayon yun na siya. Ako, dili ra. Kaya para ma-pressure Okay ra. sila. Dila mi makaon later. Question number 2, ate. Sige, go. Unsang pinaka kapoy sa adulthood nga wala gitudlo sa atua? Ang gout. Ang gawat? Tinuod siya. Mga sakit-sakit. Yes. What's the most exhausting part of adulthood na we weren't taught? Bitot iguti. Ako mo start ko. Sige, ikaw na Go. lang. Mo start ako. Go. Kuan, kanang Okay. amazing, no? Bitaw. Ikaw, Kana bang feel ako exhausting ang part nga kanang they set the expectations nga once you graduate college, secured din mong future. Actual. Right? Medyo kapoy na siya nga, medyo exhausting siya in a sense nga, kapoy pag school. diba? 4 years biya po na magtuon-tuon kan sa studio niya. Diba? They sold us this fantasy nga, pagtarong giskwela do, Okay na. kay pag-graduate, okay na ka. Set na imong life, Taka. goods na ka. Dry Na man? Pag-graduate kay dry man, dahil siya kaayo. So, di siya tinoon. Wa man! It's exhausting ba nga trying to keep up a With life the Kardashians. na tinuod na siya. Si Kim gani. Kim Ano Pang. bang ka nang murag ni-set her expectations na wala na-achieve. So medyo exhausting siya in a sense nga you did your part but Wala di ay. when it came to the So, part na scam sila na pa yung eh. muhatag sa imuha, Wala. it's a scam to siya ate. So Oo. medyo exhausting siya na nga part. Tapos ikaw ate! Char. A moment of silence. Kaya na po siya. Sa the question? Na! Tira po. Unsa yung pinaka-exhausting part sa adulthood nga Let me wala agi choose. teach na to. Kapatuko ko yung taon ka. Ang exhausting part nga wala gi-teach nato nga na-experience as an adult Malamang. is how to doggy. Teach them. Kapoy biya po siya. Kapoy yun siya. O si ma-share ni mo ate. Kuan kanang wala man. Hindi siya kapoy, girl. Siya kapoy. Di mo na mo gi-answer. Bitaw ka, for me ra is kanang kana lagi nga part nga if mo dako na ka kana diba sa una nga Hindi ako man jud ka. Ay, di ba, what I mean by is, mahimo na kang adult, ano siya nga, sige ka nang, o kana, pag eskwela og tarong, kay, maka-earn na kag imo, Makatalo yung mga kaugalingong dreams. money, ana, kanang, Layo na nga version. kay makalingkawas kuno ka, Tinoon. Tidato. ana, Madato ta after ni mo ko. na ana, o kunuhay nga, try man, napuno mag-bills, Sige mama, nagaba mo ana man no, study so, ko murag man. daghan na kang responsibility ba, ana nga,
kuan. Ang na-earn mo kay responsibility. Dili siya Dili kwarta. Dili kwarta ang earn. Responsibilities dai ang mahatag sa imo. True. Tinuod. Period. Adult Na may mo contribute. responsibility. Ana. Tinuod. Dignity, ability. Adulting equals responsibility. That's correct. Ikaw ate, ano mga contribute yung bangs? Nga basag. Aside sa kapoy. Bang sa morrow. Aside sa batlog. Bang silog. Sa laginto, sa Wala na, lagubans. wala na teach. How to doggy? Wala na tulo sa ato ang we need to keep up with how fast with they- Kardashian. kuan. How fast the transition is. Ay, transgender na ka? Ate ka pil sa kati? Wait, transgender siya. Ate, muling ka bangs ka. Sa combo ni mo. Oh, sige, happy na, okay na. Newsip pag paracetamol. Pinokinon. Pagkuan, analgesic. Luzartan o kuan. Go. Alaksan. Advil. Go ate, go. Palayan. Okay na. Yaw. Exacto. Question number 3. Kana ba, like, I mean, the transition nga, paspas kay siya, like, from mo to, relate ra sa inyo, like, from eskwela to trabaho, and then, wala ta kabalo nga, if naka-work na ka, di ba, maka-earn, Transition. okay na. Di na ako, dahil. Alura na ito sa I think it's more, kana bang the fact nga, it's hard to keep up with the pace of life. Ang transition nga from adult, from student, and after, jump dayon sa Working workforce. Pwede mo, kasi diba sa other countries ba, especially sa mga foreign countries, nabili siya ka ng mga kanang, o si tawagan na gani, direct ka ng work off season gani nila, o si terma na ka nang mo, quit, o gap. Na yung mga gap year, ate. Kabanti ka naman sa mga mag-backpacking. I'm on my gap year for a year before I start working. Ana ba? Di mo na ka-afford o Di mata kay anak man. Di man to ka-afford o gap year, Di man ate. days naman. Oo, Wala mga- mostly sa mga bagong graduate kay Oo. Sure. Karsonis ang And gaps. most good sa ubang countries, manggod kay, they were taught na manggod nga, wala sila gina ka ng muragi somehow gaslight nga pag mo graduate ka kay okay na ang tanan sa ilang manggod if mo graduate ka you need to work you need to Kabro na sila daan. oh so kabro Ginaset sa ilang. kita mo ko diri kay like para uwat man magilikan Oo. i-gaslight sa mga Kinagaslight parents pantama. charot Oh, and also Gasolito. it's also a different generation magud silang panahon nga murag sa una sila ha medyo tag-5 rabiya ang kuan sa una. Diba? Oo. Mga karon kay dahil Ang asa eyeshadow. ka makita alas tag 5 pesos nga kuan pagkaon. nya diba? wala po na to nag-give foresee like wala ta kabalo nga mo ni mahitabo And how are we to Diba? know? Char, dito si Madam Auring. Char. dili na ko dahil charot Diba tinuod. Ang mga Pilipino manggod kay wala tay time to breathe. Correct. Like I like dire-diretso the atong culture. kinabuhi. Tinuod. Exactly. But ikaw ate, Exhausting. Actually, same naman sa inyo. dito ha? mga donghen. Kaya kamo naka-graduate man jud mako wala man. Ano siya? say mo gud ta Wala. Ay. Ako siya nakagraduate. Oh, di Siya ba? pod. Ako na may Expectation. actually ako na siya nakagraduate din ko po. Di ay? Dito mo rag di. It says, the look says otherwise. Wow. Okay, ram. Kay sausage man ko nga. Sausage realness. Charing. Papi si Sedge. Yes. Expectation galing na makagraduate ka inyo naman na mula minimum life how much more galing na kami na wala nakagraduate, di ba? Mas lisod siya kay Gan, exactly. sa una baya kay kana mas dawaton baya ang kana ay dapat college graduate, Tinaw, di ba? tinaw. Lisod kayo ang Kasi sa call center sa una, medyo taas ang standards. Required ang ano. actual lisod ka College graduate ka. Karon na how much more na kami na Ako na, How much may nga, ate? graduate. How much? Tagdus. Tapos ang kilo. Go. O lisod kayo tina na How much? Like size na. Ang expectation bitaw ka na ara magug ka kanang ma-drain sa expectation ko Tinood, na tinood. gihatag sa imong kuan ba na Bugat kanang biya. ani ka han anak ka ana na tapos dili na ma-drain ka kay dili nimo mahatag mag-overthink Batching, ka noong ka tinood, di tinood. ba? I-charge ra kay na train. Dili jud siya matikid ni buto ang battery. Okay, power bank? Wala. Ay, sige, pala ito power bank. Ang amo bank na ko mga power tap. Charot lang. Charot lang. wala mo kasi lang panahon na power bank Uy, naa mo. Ay, wala ba? Dindot mo Uling na mo nila ate sa una tikay mo. Kuan Ang mo charger, kuman naman ipit-ipit mo ba? ate. Among cellphone mo ra man pakpakan. Okay na charger. Katong derolyo ba? Ay, tatamo na battery na yan na. Oh, sa Murag una. baki ka dyan. Ano ba? Di pa usa Triple A. But, but tinuod na siya ating nga sa
medyo unfair po sa mga kuan kanang mga wala nakagraduate nga murag medyo tagilid ilang chances sa Oo, life. sa work. But sometimes biya ang mga wala nakagraduate bas maabilidad. Ara, actually, kaya na, Actually, bawiun man na most ability. kaya kanang, ara, man ka ma, ano man good, ara, man good ka makakita Kabawian o naman sa kanang, ano ability. ba, ways na kanang, wala, Resilient. manikamot, jug ko. Yes. Okay, wala ba ako gagawin. Kaya naman kay kamot. Correct, Manikamot exactly. siya. Kisang tuwid Resiliency is the best policy. Correct. Tinood na siya, right? But sometimes karon medyo even ang playing field kay whether na kay natiwas Or wala. or Or na chapter chart or wala medyo lisod jud ipangitag trabaho. Correct. Tinood jud na siya ate. Exactly. Basta grabe na ang ano karon bisag ka ng mo Bisag lang mag- ano higher na kay ang mga ano high na kay mga Expectations. standard, oo, Dapat, expectation. mo ba pag-graduate, dapat Actually, mga there 5 ang years punas experience. Pero ilang ganang mo, kuan kay fresh grad, pwede na yun. Pero there ang mga Pinas Philippines. Actually, No? Exactly. Actually, ba Oo. Pilipinas libog, no? Kabantay mo Ganahan atong na yung experience, pero Gani. nakitang fresh For grad. Fresh grad na with at least na-experience. 3 years experience. Kung saan mo na siya. Feeling Kaya ako ko na makuha kag ID. Kaya nalamig one valid. Oh, minatay. Mo gani ko Kakapo, ID kay para eh. magka-ID. Unsa man Ang mga yun? HR dari kay maragway experience. Hala. Hala! Maningning. Hala. Pinuot Ay, dili si Maningning. Walang wala siya today. Sa mga previous company, guro. Charot lang. Oy! But tinood yun na siya, medyo taas kayong expectations pero ang sweldo medyo Diba? dili pwede mo match siya to Dili mga bitaw. requirements. Correct. So yes. Tinood yun Actually, na basta siya. direct client, no, mo dyan ano. Pero kung wagi kag company, mang good kay, dagang kay mga Namon dyan i-cut. Correct. Namon dyan i-cut. Diba? High cut. cut. Chicken. Wow. Question number 3 na to. Number Amazing. three. Correct. Amazing. Wala ko ka-count. Makaon na tag pizza. Kaya di mo ka malungo count. kani question since we've been talking about money and stuff. Do you believe na money after ang root sa love after stress or is it more expectations? So Expectations. expectations? Why man? Ito na sa natin. Tabi ang cheese. Char. Kami ha. Pero masami ko. Go. Why do you think expectations ang koan? For me, Stress? expectations kay when it comes to money, it's for me ha, for you man, Jud. siguro For mga me, pras- for me. Dali ra makita ng kwarta. Uniform me. Like, Asa I mo mean, makitaan? nas freedom makita. Okay, go. Like, dali ra mo makita ng kwarta. Like, I mean, mapangitaan na gud siya paagi. Tinuod, However, tinuod. the expectations sa uban, Yeah, not just lisod yours. lisod siya i-reach. Yeah. Like, I mean, kanabang, bisag unsa ano mo paningkamot pagkuhag kwarta, pero naradya po something nga murag Kuwang. Di kulang. makakamot. Diba? Something like that. So, True, murag, true, true. munang for me, expectations. Yeah. Like, even other people nga, wala gatabang ni mo pangitag kwarta, taas kay expectation ni mo niya, kamo! Probag, Huwag mo itrabaho. Nasuko Taas siya, yung ti. Nasuko siya. nasuko siya. But it's like ano bang murag, for instance, engineering ka, for instance, graduate ka. Pero, Mata na siya, ay, nurse. the call center siya. Ano ba, di ba? Mo siya na usually. Or, Mindset lagi na. nursing graduate ka. Nasuko siya. Ay, gakuan na siya. Diba? Murag, but they don't know ba, kapoy biapod ng Correct. And wala sila kabalo nga dili ingana ka sa yun mangitag work. They don't bisan pag unsa know. bisan pag unsa ka nga let's say you are cum laude. Correct. Ingana di ba tanan, di ba mo ma-impress tanan through interview. Kaya ba ba Bisag unsa pa kanindot imong Yeah, yeah, yeah. education. Oo, bisan pag unsa ka diha. Nya matter pud ang school. tinuod. Exactly. Tinuod. Ayaw na lang dyan mag-school. Ang Ayaw na skin, lang. ang beauty. Charot lang. Matinood na siya. There are so many factors that come into Mga appearance. getting hired. Dagag mo matter sa matter. Yeah. Ikaw ate, as a matter of fact. Money or kuan? Expectations. Actually, expectations sa tiyan ng money mo mo follow siya after. Ga-follow ba niyo asa? Sure. Naalit to. Sir Ani. If na kay money mo, follow dyan ang expectations. Exactly, di ba? Mag-una mi kay nanabay kay giset na para ani na ano na. Volleyball mo set? Sure. Nindot ka Setting spring. Nindot ka Lord. Sorry. Amen. Char. Well, same na jud. Actually, same na jud tag mga ano kay ang expectation jud So, pareho na maka-stress. family? Family ta? Igagaw Related ta mo? actually. Sure. Igagaw. So, kanang sa point na kanang earn na ka din tapos money mong ginaset na ano na tapos Standard. oh I mean expectation na yung Ay, mas lami ang ba, Latin natin. mga pack you all mga packing shit ana bitaw so maka-stress jud siya na
expectations. Wow. Charot lang. That is So, so... ako. Mga inate mo. Nawagtang na siya. So, ano na siya, kalag na lang. Deserve na yung want. But yes, thank you so much for sharing. Hindi ako mukha siya ni Mosob. Ikaw, te. Ako sa sige. For me, Hot na kay madugay na butaan ni. gani no. Unsay stressful. I have both, manggod. Wow. Na-achieve na nako ang money of Na siya bangka. Charing! Na siya bangka. Charot. I have both. Ano, ang maka-stress na, I have both, yeah. Hahaba nito. Kalot ba na 1, 2, 3, ha? Ay, kay mag-joke siya, no? Ano? Kung medyo hit or miss. Mostly miss. Charing. Sige, go. Ano? Stroke ka, te. Kaon ko. Kasi may makakuan. Di ba? Wala po kayo Siya mo na. Di mo ako ma-stress, manggod, because I feel like I'm so blessed. Char! Kami na yung Probably stress. kapag nasa imong Actually, kita kuan. yung stress. I think How it's more in the mindset, Mo manggod. pod, yeah. Mo ako yung anak. Mind over But I feel like, matter. I feel like, Mag-una yung mga nawong manggugug kwarta. So for Mura kag me, piso. Mura kag piso. mura bitaw. ko sa Rizal. Flat. Chisong hanap. Nawong kong kwarta. So feel na ko, Wala ba siya sa personally, Twilight? yes. Kasato. Katong laki nga tasong hair. Ah. Hindi katong laki nga tasong hair. Katong Katong abay sa nayatap? mga hierarchy. Ah, oo, si Tado. What happened, Bella? Ate, kaulo ka. Ano ka? What happened, Ikaw Bella? bless. Iyagin yung sala. Kaya siya Ikaw katawad yung buhok. Di na ko i-bless. Sabotage ni ate. Asosaj. Ako mawion. Ang Papa blushing. Juice. Charing. Ano ate, nawong ko kwarta so money dyan akong ako, like, there was a time nga medyo koan kana ganing ga-earn ko pero kanang ko kwarta gani so kanang Tihik. tihik pugong, yes. Mo din ni Tisyo Pisha. ko, Frugal eh. Charot. I'm very frugal to the point nga tinako mo kaon. Charing. Nga Modeng- di ko mo gasto as much as possible. Which is na-realize po ako nga dili po siya injakto because ang kwarta mong ginatigo murag Na marag mura siya mastak ka ni siya nimo Ay. namang good na murag ka na ang mindset nga the more murag if you spend your money mo balik ka The dyan na- more pod nga mabalik ni mo. yeah so muna akong gina-practice karon so wala ko'y kwarta Kasi hot day mo kwarta. Bitaw Char- ate. joke lord but kana kwarta jud siya but karon medyo na overcome na ako siya very very light ang mindset at least so medyo mas free flowing na ang pag-spend so wala ko'y kwarta Waterfall siya. Correct. But yes, ikaw ate, ano siya may mahangay? Both pod. Wow. Sige, para may baka din. Pasikate me. Sige, go. Ano both man ate? Mura. Maritime ka kaya mag-both Because ka. the boat is Sinking. Group yourselves into Both are for me kay since ako man ni, di na ko siya i-share. Oh, sige, maayo na siya ate. Imo ka po na. Next! Pero both, kay kanang kuan siya, patan kanang nakay-gi-expect, no? Kanang kinar. Kana day siya. Day, upat na to. dili day siya. So, what to siya? Basta Shasha siya. Padilla. Siya. Oo. So, wala ko kabalo. Nag-pills ka, di. Ay! Actually, wala ba? both siya, kanang like, kanang una is, mag-expect ka nga, petan, especially kay naong kwarta. Tinood yun na siya. Kita mo tayo Anan na man I think. ko. Siya kaya mas nawong siyang kuan. Sure. Murag Ikso ni Rizal. 1,000 agila 1,000. Oh, medyo di pagkabaka. Kuko ng agil. Pero karabaw. Ano ba mag-expect ko nga Ibutang ka sa piso. Ano? Ay, kay mag-Coachella na siya rin. Bitaw. Get ready with me, Coachella. Hindi, ako Day mag- 1. Ano din ka? Buta siya. pang bini ba yan eh? No, wala na ko natubag ka nang mag-expect ko Sobrang sala. nga like I could earn more and anak ba niya dili dahil siya kanang kinahanglan na siya i-work Damgod yun. kay mula gina ka nang gina-train tas itong mga dili siya parents dili siya sa itong family train. Fuck you all. If graduate nga kanang mo nara ko ng kwarta. Mulambo. Not knowing nga kinahanglan mo siya i-work nga hantod magka paupaw na kag trip. Di pa man ko Correct. upaw. Bitaw Angel. Hindi din. Hantod magkanda ugaga na kag kuan ba? work Ugaga. kay para na Agit jud Lady ka Gaga. mga sakit. Dili siya Ito kanang monster. sayon-sayon. Ano ba? Exactly. Di siya mapulit. mura kag mas stress nga in a way nga expect ka nga
ay, dali na dahil ni siya. Ever na sige, pwes niya. Himan-himan, dili Di- ito siya. It's a scam. Kay ini Scam siya siya, i-work. like, So, kinahanglan natubag siya na ang sure. topic. It's a scam. Yes, it is a scam. Charing. So, thank you kayo guys. So, ano to siya? Bye! Char- Lights out. Char. For question 4 na ta. Fairness. Sabi ko, three. Dapat Oh, 15 though. Pas, Okay, go, pas, sige, go. 54 man ikabuo. Yes. Kani, totoo ba? Tinuod ba nga mas mugamay ang friends when you get older? Diha mo na Ikaw as the padung. oldest. Diha mo na padung na. Ako, no. I see it eh. Oo. Oldest ka? Ay, sorry. Actually, yes. That's true, Jude, man. Part of adulthood man kay kanang ay Plastic adulting. bang ka? Dili man. Part of Ah, di ba? adulting, it's mo less. Jude, imong kuan kay ang imong priorities ma-change mo good. Sa miningon na na. Ang mga adult. Oh, ang Bear Brand. Bear Brand adult. Adult po. Oo, correct. Okay. Ma-change siya kay imong priority, ma-change man good. Dili na kanang like for, Or mo wait, tagbatasan. balik sa ano, aside sa bati tagbatasan, kita man dyan ng upat. Wala siya. Parang uso. Sa aside sa kanyang ano, nga, kay kanang, di ba sa una ba ya, kay kanang kanang friends, kay Kilig kanang, siya sa una sa... Oo. Karound pa. Siyempre, kaya agi naman ko. Ah, okay. Diba? Sige, sige. Pero sa ka mo balik, Dili na. Imo na dyan na agian, di na mo balikan. Ma-learn na lang ka sa imong At giagian. least, diba? Ayan Correct. siya. Oo. So, ana, kay sa una, kay bar ka na friends, ang kay kakuan na. tig-bar de ka? Dili, ana ba? Tari, Sakto bar lang ka? siya. Law student. Law student ka? Na-bar sa una, pinakuan. Set the bar. Ano? Di ko lost. Di ko lost. Okay, bye. So, Nag-listen ako. Actually, ikat na to siya na part. Ana siya, te. Dili siya kanang, dili siya kanang, lahi mo gud ang sauna, good kay kanang, Kalima na to. hinglaan kay 90s ka, man ka. ana, Oo. daghan ka ng friends, ana. Sa Pero 90s, nagka-adult ka, ma-change man dyan yung priority kay, of course, na naman kay mga responsibilities. Mas Ikaw imo na kay din- anak. simbak ko. Fuck you. charot lang. charot lang. Good luck sa editor. Hi, Kever! Puto niyan. Yan na, ma-change yung priority. Kay, of course, na naman kayo responsibility sa work na ka. Di naman yung priority ang magsiglaag naman. Yung priority, mag-sig-shoot o podcast. Hala na, lain ka. Charing. Charot na, oy. Hoy, blessing sabi na siya. Tinood na siya. Na at least kaya na kay mga project na gipabuhat. Naman. Project in math, science, and English. Charot lang. Ano, so change your priority. Mas magamay siya ang imong project. mas magamay ang imong friends. Project. Dili mo gamay imong friends in a bad way. In a good way. In a good way na nigamay mong friends kay of course sila masad same man sad sa imong mga kaedad mo same thing masad ilang naitabo kay nag-change sad kay nana sila priority pero at Ano yung kukot eh? correct Coco Martin Nang agil na lang. kabalo masad na imong mga Crunch. friends so kaya tinuod masad na friends mo makasabot be di ba siya nagkinalan na sige og ka ng kuan Vlog lang. laglaag Tinood na siya. Paminaw mo scores. Salamat. Nice kayo basta magulang nito. Oh, no, di ba? Taas Tagal ng yung wisdom. Bitaw, Lord. Fairness. Tagal ko na lang na ito, ate. Thank you, ate, ha? so ma-change kung maabot na mo yung ana I think guro karon sa mga early age same Maabot yung early mga age naman jud 4:30. guro mo na naman sa mo yung mga na-change sa priority guro di man na ano di guro nyo ma-realize Bakit mo nang... di guro nyo ma-realize pero eventually maano na ninyo mabantayan na ninyo ay wala na kami nagkita na niya friends kinabisi na True, true. di dyan na siya yung process mo gud siya ti Chihuahua smile. Sige, go. process na siya. Di na siya right away na ma-realize ni mo. Maragod atong mga sayop good. Di ba? Mga iro. maragod atong mga sayop good. Ili, buhaton na ito. Buhaton na ito. Makarealize na kay awit na sayop di ay Tinood. ano. Thank you kayo, ate. Salamat. Okay, makalakaw na ka. Good night. Yan na siya ti. Thanks, ate. Naninood siya ito ko, Diba? bar. So, saan natin storyan ni? So, question number 5 na ka. Charing. So, ikaw, ate. Ay, Sabi, ako, so ikaw. for me, kanang, Ay, salamat. Loading. Salamat sa pag-take sa Bitaw ka time. lang. Char. kung mo ganun mo duwa ka ng two types of friends na may friendship nga kanang murag kanang Gabi mo lang. murag casual lang o dapat ay Musta kay Gaw? kanang best friends ana di ba Musta kay Gaw? na casual na po swimwear Correct. May gown. Basta yung streetwear, ate. Dagit na like kanang Sakto jud ka te sa two friends. like kanang Musta kay manghimantay sa imong order ana. bitaya na siya like imong mga Nga dili sa store. magkagagmay Dili physical imong best store. kanang- Online ang iyang pilitan. imong mga best friends Circle. circle of best friends May mga rectangle? magkagagmay siya May imong oblong. pero
strong. Di ka na mga casual friends like, hi, hello, anak. Kaya ba kang ma-meet kay, di ba? Kung ka Labi pa mag-grind. gaga ka og ka ng project here, project there, Oy, lag di ba? here, lag Correct. there. Di po ko In everywhere. Kay, di ba ko law? Di mo ka-lost din. Hindi ko low. Di ko law student by Florida. Anyway, ano ba? So, mura ba, balance ra pud siya, pero if we're talking about kanang mga best friends lang, close ni mo, like, deep inside, deep down Down in my heart. In my heart. Ingrown, ana. Go, go, Magkagamay go. jud siya kay, sila mo gutong mga tao nga maka-understand mo, like, dili man jud ka tong everyday mo nga mag-chat, Correct. ano, everyday nga, hi, hello, paki, ana, kumusta ay, ana nga, asa ni karon si sila, Hi, ana Luz. ba, ana. Hi, friend. Horny ko, friend. Ana, so, it's the same thing po sa ilang apart. Marabag, kanang parehara mo giagian sa Skywalk. dalan nga dili to no. Pasok silingan mo. Big feel po na ako. O sarang dalan sa inyo, ha? Basta kay parehara big dalan espalto inyong sa inyo dalan ninyo. Batoon Medyo batoon nila. gamay. Batoon Inyo nila. dar. Pabukid. Sa Kasibulan mo na siya, so batoon mo na for sure. Pisakon, semento pisakon. naman dala. Charot. Ah, sige. Ikaw, Thank you, bigat siya. ate. Thank So ako you, na pa mo thank you. share. Ikaw na Ikaw na po. po yung last. Sige. For a change. Tinuod po. Muna to siya. Sa imo sa tidang pagyagian pila guna ka station of the kuan. Cross. Short. 14 ka station. Tapos biya po siya. Station one, Every year biya, no? But anyways, tinuod yun siya nga as you grow older. Ayun sig tanan ako. Something, sorry. As we grow older. Again, as we grow older. Sa buhok dyan na mag-base sa color. Yes, tara. Wow. Iba-iba pa. Kinakayang niya siya kay medyo ito. Okay. Hilig pa man ko braid. Wow. Ma-braid Braid winner. pa man siya. Kay braid winner. And the braid winner is... And the braid winner is Oka. But ano ate, Sabi niyo, matukan. I think ano jud siya, it's a common Denomination. misconception, charing. It's a common jud nga Sense. belief nga or I think it's a common experience nga as you grow older jud magkagamay jud ng friends. Medyo Madunggan, Jod. na-pick up mo to siya kay medyo crispy to siya. Ingon pa siya Kay gipagaw. dalang Medyo tinood mo na siya kay medyo for me it's weird if you are If you're old iguana. and then Saggy. daghan pagyapon kay kang friends. Old and Unless tingali, it's part of your job. Si Kuan lagi. Na kay clan. Because I feel like ano man God, as teenagers, mga party-party, Kailan sa lag-lag. teenager? Normal yun ang wherever you go, maka-friends you ka, di ba? You know Go people, wherever. ana. So if mula agag somewhere, na kay maka-jamming. But as you grow older, syempre, mas ma-fortify ang relationship. Mas tagan mo agian sa Already mga 46. friends. Oo. 45 sa. Then 46, 47 na. Komedyante ka. Sige. Funny ka! Pwede ka to, no? Yes. Fairness. Sige. Before 45 kay 44. 44. Yes. Hala, before 46. Lahi, di ba ningon ko ninyo ti among counting Basta usab. gors mo Diba? good descending. okay. Ate lahi among Descending counting order. jud sis. One of the first things nga mo let go basta mo gors ka kay hearing. Mo nang 46 siya. Char. Pero anyway, as you get older, especially with the same set of friends, medyo kuan mang good. Grabe tutok niyo na ko. Kuan. Okay ate. Left right tabi ako tutukan. Kasi buhangad ko sa taas. Also, kuan mang good, dagan na kay kang kuna-kunaon sa kinabuhi, maguna-una pa kasi mga group of Aha, friends, di ba? true, true. Sa mga grinder, Kasi mga nearby. Charing! Kasi mga tapog bottom. Charot! Pretty mo mga in-on. Naka-learn ko niya. especially niya. Naka-learn ko niya. Niya kan basta ka. Sa para man ko But anyway, ate. Char. But anyway, ate. Muna siya ka ng, it's easier to keep up with a smaller Kardashian. circle of friends rather than katong Embracing large 15, group of 20, friends. tinuod yun na siya. Kay, gamay rabi atong kamot. Gan. So it's easier sa gamay ang circles of friends. Di siya ma-embrace if daghan. Correct. So kana siya unya Muna sa it's mga hard siya, man good pod to keep tabs on everyone, especially if the Labi pa wa kay tab. circle or control Sige, alt tab. tab ana. Tablitas. Ikaw? Medyo iPhone, iPad ana. Napadungog na jud sila man kay Happy tayo mag 5 years. Happy tayo mag 5 Gani. years. Oo. But honestly kana, 'di ba? It's easier jud to keep up with the Kardashians. Kardashians. So So I like
I like a smaller circle of friends pod. Kaya mas Small maka-concentrate circle, ka. small Kunya. circle, big circle. Kanang mo celebrate ka sa imong mga wins sa imong life. Dili ka dahang pakanon. Mato ka sa wawaw. Diba? Oh, if dahang kag friends, magpakaon kag 15 ka buok, kala sa Tama. kwarta. If Mahal upat ba tayo yun? mong friends, di upat tayo may invite. Pero Lima kung si mo Manini, kabuok. hindi mo friend, o saan mo best? Oh, Kanya kay good for 5 but siya. Saan ta man? Grabe Maningning Charot ha. lang. Maningning. We love you so much. Pero Wala dyan don't siya come dali. back. Charing! Kay mag-usog na pa big set. Dihan na lang dyan ka maningning. Ikaw ka man kung upat ang table. If naakas, atubangan ka. Di mo pag-iana si Maningning. What a glass supper. Sure, pag-iana si Maningning. Ay, maningning. Kasi maningning. Pat mauto siya. Ikaw natin. Kate. Awan na ko. Kasi wala na ka. Nagpatina na din si Yudunut. Wow. Siya man to. So ako na po siya. Yes. Ako man sa una. Ikaw na Oo, ka diba? Lain naman karon. Persona. Search naman ka rin. Yes. So anyway, mulahi ta. Ako si Alicia. Ang question was nga no, mugamay Mugamay. ba ang circle of friends? For me, dili siya mugamay but siguro Eh, na plastic sobra man ang ka. lifestyle. Na sobra ang lifestyle. Like I mean, basta- Priorities, Oh, I yes. think. Lifestyle priorities. So wala na kay time to Meet with everyone. To meet with everyone, to mingle, especially sa amo ang work, To full sa amo ang line of work nga kanang though nami mga ma-meet nga friends, narapod among mga friends. Unsa man but- nga work ate para may idea. Sex. Sex work. Sex work is a work, man. as a freelance like kami ni Sa freelance like kami ni prostitute. JP nga mga Mga performers, performers, o mga dancers. perming na yung mga gigs and all daghan jud ming ma-meet so like murad og mas nadugangan namong mga friends mas yeah. nadugangan ang It's part of circle. the job. Yes, however wala na ta atong time nga kanang ay na si Kuan din. Ay invite to si Kuan kay bagong Kuan Yes. kineme so Bagong like rebound. makaingon sila nga wala na tay friends makaingon sila nga kanang nigamay atong friends but ang naitabo as Or reality is dili na kayo nausob ra gyud magka- ang ato ang priority. Prioritize. lifestyle. Dili na magka-mingle. Yes. Yeah. Exactly. Naray mga times siguro nga, oo, yes, correct. If makalag ka sa ilang Oh, lugar. Sa una man gud if na dili ma-invite mahigawad. Oh. Karon man gud kay We'll leave the group chat. Correct. Ana. Karon man gud kay like busy Padomo. si Kuan. So like inana. So like Tinood. Bago Mas, siyang mas nanganak. natay ko Correct. ano, natay empathy. mas ni mature na ato ang Empathetic na panghuna-huna. ta sa Diba, na-realize na nila. Empathetic Mas as ni mature na ta dili pareha ni Blank. Nga baong bisita sa Dumaguete? Ambot lang. Oy! Question number 5. Ano siya ba naka-realize kay wala na siya na nag-edit sa ilang picture sa AI? Charot lang. Charot lang. The views and opinions do not reflect the bichara. Nag-edit na malamang anong tulipana ng hawak. Reflect exactly our views and opinions. Nag-edit na malamang ano wala gyaan ang hawak. Oy! Kaya di man believable. Charing! In manggod ang kuan baril nga shape. Charot. Gabi siya abakada. Correct. Oh, last question na ta. Okay, hello. 5 na. Ayaw lang. Ipadayon lang. So, kani. Kaug baso. What is one thing na proud ka nga na-handle ni mo as an adult? What is like one of your... nahandol dito ng panic. Char lang. So like, ako What's yung the rephrase proud ang ano? question. Okay, sige, As an rephrase. adult, what is one of your proudest moments? Ako? Ay, kisa, ikaw, sikin sa may. Come on. Kanina Go. sa do, kani. sige. O, ikaw na una. Ako! For a change. lang. Sige, go. Paano na lang? Sige, paano na lang. Sige, go. Ako, my proudest nagwagi? moment. Oh, Ako ang nagwagi. siguro, proudest moment na ko is lang kanang ano, at this age. Juncture. Wow. At this age. At this juncture. Yeah, din yung dapat. At this age kaya pong team. Kuan, siguro kanang right now kay I can say nga Nagbangs na ko. lamira. Lamira ang life. Despite being an adult. I like that. Despite being an adult, ma-enjoy ra po na to ang life. Like, we can still do whatever we can. So, murang, as of the moment, imo ra jud i-treasure ang time nga kaya pa nimo ni, kaya pa nimo ron. Best achievement na ako in my life. Huwag naman gali ihatag pa sa Lord ng achievement in the watching. Yeah. Correct. But again, every day, Well, but the best is yet to come. yes, kana something like Gai, that. Lord. Oo. Takan tingol later. Sige, salamat. Text ko para ko naman. Hana. Magkuhan mo. Mm-mm. iMessage. Ikaw, ate. Sa mga results Dapat ni na-pressure Mata. ka ato. As Ay, ano? of course. As a fisherman. As a breadwinner. The breadwinner without
For me, Wah. my Manukad. family is the most important people in my life. Thank you. There's no major mistakes. For me, Kaog lucky me. Ano. bitaw, ako na handle is too much to handle. Handle with care. Bitaw, proud kay ko kay isa na po akong ganap na babae. Transition. Full transition na siya. Okay. O, diba, gabra? Bitaw, proud. Exactly. Nang gabra siya. Nabi akong bra ka na Na-insulto lang, Ambra. chainmail. Pasko. Bitaw, for me, not for Apat na lang you. ka 4 minutes. Formula. Okay. Formula. Nag-decide kong formulate. Anyways, kanang, For me. for me, Brad, mangguna siya sa kuan. Tama, Sir Benson's for me. Dapat spend shop. proud kay ko na handle na ako kanang Kayo. bitaw ang akong dagan sa akong life. Topic. Very profound. Di na bitaw like kanang proud kay ko ba kay bisag dili kay siya nindot para sa uban pero para nako nindot kay siya. Ay mo pagbuo. Diba, iwan mang life. Di ba ni inyo? Sure life. Ay ko niyubot Diba? Ay pagbubuotan ako ninyo. Bitaw kanang bitaw kanang proud ka kay kanang sa kadaghan mong naagian usara jud dalan. Di ba? No Highway or- shortcuts. Dapat jud kanang step by the step. Oh. Yes. At maabot Step pa ang by the step. Bita kasi seryosa ka lang. At the end of the day, Lumalaban. it's dinner time. It's 7 p.m. O ka na proud ko kay What's what you tinukuday? kanang being an adult kay makaingon jud ka nga Wow. wow Wow, I Wow, made it. wow mauna jud ni kanang makaingon jud ka nga mauna kay ang battlefield. Correct. Military ka. Mag-serve pa mo ko na siya. Bitaw seryoso. Ito, dili pa to seryoso, ha? Okay, bitaw seryoso na. O ka na. Proud kay kanang maka-realize manggug ka nga murag realize ka nga as a person without disability. Kay nabe uban, 'di ba? Person with 'di ba? What ba? Magana shout out. Ay. Shout out. Go ahead. So ingon siya kasi imong kaugaling. Bisag sa inyo, like imong self Taas sa intro, uy. kay dili mek, 'di ba? Wala ko kabalo sa imong life, wala ka kabalo sa akong life, wala ko kabalo sa imo, wala po ka kabalo sa iya. Tinad. Isa pug sila gani, po sila Kabalo. Opo sila kabalo, ana ba? So, mag-iihara tag kamada aning earth. Kamat. Iya tag kamada. Very Hindi siya i-drug name. Kamada. Kamada. Kamada tag fuck. kamada aning earth ana. Motherfucker. Welcome to the stage, Kamada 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 Wala sa dragon. ganitong kuan? Itong Wala, orange. wala. Ayaw. Mo ta ihani ra taog kuan kanang kamadahan na. Ito wanang kamada kanang Cambio. Effort. kaya hara taog kuan kasikas Cambio. kanaas Cambio. cambio kanang Driver ka. kaguliyang basta maka-urge ka nga ay na-overcome din ako siya no kanang Correct. happy kay ko sa akong kuana kay nabe uban nga magpaka dayon kay Bitaw. dili nila Dila matake kayo. Tinon. ang challenges sa Sa life. Isa Sa lang life. actually. dili nila matake ba ang realidad nga mo ni siya Mo di kalibuhi. mo ni kalibuhi as an adult dili siya kanang dula-dula like sa ato mga childhood nga wala ba ato na bang gihuna sa una kay kaon tulog Correct. dula It's a test of character. Yes. so nabayuban nga dili na matake mo nang magkuana sila Mo-take out sila. going back to Dili sila mag-dine in. o magpaka Na mawi. di ba na mo take out na lang sila sa ilang life. Hindi mo na ma-take. Dili dine in. Kaya wa may- dine in pa man ta. O may available table. Ni-take out na Oh, sila. sakay na sila glass strip kung ano balik. Ano ba? You know what I mean? Yes. Tamin. Tama, mali. Tama. Tama. Yes. Gatama. Thank you, Ati. Okay na? Move on ta. Kalapad. Huwag si chaperone. Chaperon. Pero ba siya sa Shakira? Wala yung L. Mura Chaperon. sa si Sharon. Siya sa Shakira. Lamang. Ako lang tanan. Charot. But I think, mo-echo lang ko sa inyong mga kain. Ay, si Jericho ka? Jericho Rosales. I think, especially sa panahon, sa panahon nga karon, murag, dako na kayo siya nga achievement nga,
we're still standing strong despite all of the challenges in Despite of life. the God. Naman tayo tiil. Tinood. Despite of the Sa God. mga walay tiil, sit strong, rap. Chara. Strong. Uy! Ay, mabash na ba ito, Diyos ko, Mabash na ba Lord? tayo? Hoy, joke to siya, ha? Pinamiguhay ka ba? Chara. No, but seriously, I think it's, kanang, It's your time. it's a testament to how strong we are nga we're still standing right now. Kasi ang nabiuban nga muya ka after a while. 'Di ba? Kay wala sila kuans weak ilang knees. Charing. Weeks like challenges. Uy! But kuan, especially with what's happening kanang mga gira, ni again tag COVID. Ay, kulang man ni sila again tag- potassium. Muna mo Wait, yaka saging na lang. stand, oo, bikugan sila. Kaya bang nakikita giyagian na sa generation, di ba, nga murag naagit tag recession, naapay ni agi nga COVID, dun mura pagpadulong pang World War 3, magkapoy ba ate, mura pwedeng Cancel man, i-postpone. Okay, so again, next season na po. pwedeng next generation na po. Trailer pa man daw. Anong gila kong panjutan ng karong panahon na, 'di ba? So murag it's a big murag achievement for all of us nga we're still here and murag Correct. Buhi ka pa. even though medyo dark ang future, mukhamada rabi agyapon ka. Correct. Maning Word kamot for the rabi day agyapon is ka. Kamadafaka. Mukhamada fucker agyapon ta ate. Correct. Bisag kuan di unsure atong future kay wa man gud putay choice. If dito mo effort, gutomon man ta ate. Na di mo ka na Correct. magutom. Bitaw. Dapat mo effort jud ta. And I think medyo wise ni nga generation karon. Nakawag na wise ka. Diba? No, we're with our experiences, wag sayo kay nanigulang in terms of experience, 'di ba? And it's a very different time. But which is thankful ra pud ta. tinood Na na we have been into this generation Exactly. nga. exactly. Di siya Kana bitaw, angay. ang uban mong gudron karon nga generation lisod gyud. Like I Isod think sila gisugdan. like I think if na sila sa atuang shoes di nila kaya. Correct. I'm not saying nga gakaminos meaning no, but tungod siguro sa mga cases Unsay nga size itabo. imong shoes, te? Sige na po di siya. Uy. Tabot-tabot na po. ibidi1. Idi1 dal shoes. Size Go. Size 10. Ato. Nawala na. Correct. No, I think Mahina na mo gud sila. No, dyan na lang. Mahina. Uy, ikaw ba? Uy, babasya mo na. Mabash sa Ay, butano. di- No, we're But not saying seriously. kana Nakaminos. wala o nakaminos me, but because of the number of cases siguro nga kanang inani nga na yung mga inani na yung mga inana. Ay, kaso ate? Oo. Ay, kuya, wagod. Republic Ewan ko. Charis. Kana siya, so like, maka-compare gid ka, but wala minute generalize. Also, I think we're at Ay, ito na- ato mong generation kay cusp manggod ta sa old ug sa new. Namusta ka? Nakaka- Namusta mi doon? Nakaabot ta sa old. Nakaabot ta sa new. Oo. Kamahilas. Again, nakaabot ta sa old and sa new. Kamahilas. Sa Like, kahoy. mga transitional generation ba? From old to new. Mara siya Yes. cycle of life. Kanang sa atong Siguro ba, panahon, science to- busy tag-discover sa unsay pinakabago, unsay pinaka-latest. Dayon, karon medyo murag na-achieve naman ito ng mga dapat ma-achieve ka na buhi. So murag, na-recycle na lang tag mga Ano yung butang-butang. Mas labi yan. Oo, kuan siya kanang Mas labi yan Revlon. blush on your four kabuok. Actually, uno. But yeah, kana siya. So I think, in a sense, kuan pud ta kanang Sense of blessed tayo in a sense nga. Mga chameleon din. Yes, nga murag na-test ta sa times. Testicles. So, naka-find po tag naka-find po tag ways to survive. True. So, tanaw siya ng gingon nga we're a very resilient generation. And kabalo ta mangita og solusyon. True. O Okay, contact For the lens. karon proclamation man, God, of this a lot of- nation. A lot of the people na karon kay nasa na problem. Alad mong gusto nag-instant. Diba? Instant mommy. Instant generation. Correct. So, murag, Not if our dili siya generation. ma-achieve in a matter of pila ka solution, Mag-uol na yun. Mag-uol. Yes. Kada kay Kay anad dili man na tag lang. bubuting ting. Correct. Dili na lang Kay ma-meet kamada ang man satisfaction. Yes, tinood na siya. Kita kay kabalo man ta mo adjust atong expectations, Yes. to mga kines. Kabalo ta nga lisod, so maning kamo. Yes, tinood na. Oh. Maning siya. kamo- maning Kurik kong miturok. Pero again, wala naman nag-generalize. Yes, it's Correct. just a generational difference, jud po. Para lang po na namo. Amo man yung topic, imong pagbuot. Ikaw, ate, as someone who's been through a lot, Yes. That's true. ano sabi mo, sultanin mo? Kuan ate.
Usahay po rin ang ilang generation, no? Padong mo dari. Tik-tik na siya. Mukatawa na mo galing. Iba imura. Kuan sa te, karing ana. Meron ko din like that generation. Basta kita question te. Kasi di mo kung pamilarin nyo. Ano ang sakit mo? What's your proudest Sa achievement as an adult? yeah, actually right na part na daghan ako na struggle no, but I'm still Lagan mo standing ka. strong gihapon. Like, kanang proud ko na overcome na ko ang mga obstacle. least proud ka, kasi may proud. Yes, obstacle sa different gymnastic na ko. Charot lang. Obstacle course. Oh, ana ba like at Proud siya gyapon as a ko then transgender. wala ko na I mean although goro naabot So, sa point na kanang wala ko Kag-ibabon ka. mo give up Ah. ana kay kapuya na I'll hindi go naman da pero wherever you go, di ay mo. kung ako mo gunang buhaton ng mga ingana ng mga bati na For just once na to, te. Kung wala. ako lang buhaton kung good bakit ang kung mabilin ng good kitong mo ano luoy sad Luoy kaayo kaayo, di ba so no. might as well padayon na lang kay imo naman nasugdan kay eventually ang mga problema kay Mula meant to be bayra. solved naman jud na wala ba Muagi ka mo ganun problema. kung di mo yes kung di mo ato solution bangon man good di to man the gud na siya problem. ma-solve so Magkatalikod ka you have if to di mo face ato bangon. it di ba then kay mawitong at some point guro maingon mo na kanang ang kanang sana ang adulting kay kanang scam siya in a way na kanang daghan kag ma-learn di ba daghan kag ma-learn Give us 15. Kay, first once kay kanang ma-scam kuhaan, ka, makalearn second, man. kay- Ma-learn man, juk ka. ang mga scammer galing di ba yung ana The world would be a better Ano siya, like, kanang, For you? although, di man tanan para ano good na makaingon na kay wa masad sila kasama sa imong giingon basta kabaw sa ako wa Correct. sa mga na uban kay judge lang ka pero ikaw sa imong self kabalo ka na ma-proud jud ka kay naabot gyapon ka dari I'm already 34 years old ladies and Hoy, gentlemen. Mark, 35. Yes. Dili ay man akong 33 na birthday man ako ugma. Mga 12 34 gyapon. months. Sige, wait. Humok pang So, bubon. ano siya? Sabi mo itong humok ko gubon. Char lang. Nataga- Post on. Oo. So nga to siya, like, maka-proud yun siya na naabot kay po ko diri. Ng At least stage of life. daghan kong na-learn na changes sa kanang kuan na kabaw na As a ko. trans. Kabaw na ko unsay dapat di na ko kanang i-priority Buhaton, ana kani kay dapat mulikay na ko ana. Correct. Ka mga learnings. Mga learnings. I think ang important magupod nga murag sa tanan ng mga experiences na adyo tayo ma-learn sa each experience nga Exactly. we have. Sa inyong mga kamo kay ako man jud kinamagwangan ninyo tinuod man jud given naman siya no. Oh, given so na at least siya. ba sa inyong at Proven early and age tested. maragi pa experience na mo og ingana daan kay kabalo naman at least kanang If it happens again, at doon least mo kabaw na react. mo kuan di na kanang kuan kanang maluoy ko ng uban na kanang emotion na I mean emotional ko pero at least dili ka nang to the point na mayabot ana ba maluoy kong May mga extreme. mga weak jud kaayo bitaw. Walay, I wala mean- gabi sa week. I mean baka weak jud sila ba kanang Murag wala sa rekon, wala sa kanang tingog strong sa baboy good count. weak. Wala sa rekuan kanang mga coping mechanisms in Yan life. bitaw kay Dahil sa madala. Oh, Sa one of the kanang reasons sa dingana kay dili mo kanang kanang di Just ka give me a conversational na reason. tao di ka kanang open chika. sa mga family ana usa sa reason jud so family is Di man important sa jud at di the man sila same open time Hindi sila My open family. relationship. Oo, monogamous Again, man my sila. family is my the family is most really important persons in my life. Amazing. Thank Ana. you. So, kuan jud ka nang mo nang di jud nato ikanang iagi og joke like for example na maging ana mag-post may ana. As Atong much as possible seryosoon. kung natin mga friend ng ana kaya ato Atong jud seryosoon. Kumusta on? kumusta on jud nato Tinood. guys like It's important to Why? build a community. why? Why? You know why? Why? Ana. Yeah. Pero siya tan. Salamat at daghang kaming na-learn. Grabe mo te. As an old and wise person, Old baddie. specifically old, Yes. So at least kabaw na ta sa usay angay buhaton, usay din angay buhaton. Unsalay ka ng Wala love pa siya yan, umahan. Yes, wala pa kay actually hantud ta ugmaan ni na episode. thank you kay ate. Mao to siya, te. Amazing. Good night everyone. Charot lang. But to break the ice, kasi makita, no? Kasi mong ice thing. Kana Ice ko itong candy. circular. Tube ako ah. Yung na katong, kana, lamin na siya kasi itong cubes, siya kang cubes. Lamihan jud kung may ana na ice. Amo Lamihan jud akong siya perfect na bias. handle jud siya. Pero wala ko gisod kay Ice. Hindi siya At ma-handle. then, let's go to our next segment just to break the ice and to change the mood. Kaya medyo seryoso ang mood. Yes. Nanonood na sa squad yung topic for the day. Exactly. So we go back to our segment or mini segment. Let's prepare a timer again. 1 minute. Oh, si Cardi una ha. Kaya dapat to siya Ikaw mo nabilin na nga.
Cardi J. Ito siya nabilin niya. Ay, timer si JP. Si iPhone 17. Dapat ko pila ka. Fully Go paid. na! Ilang oras ron kay 120? Oh. So again, 40 seconds naman siya last time. sa mga dili familiar sa atong new segment, ang segment na to is each queen share something completely unrelated to the topic nga they want to talk about, and they're given 1 minute to talk about it uninterrupted. Correct. Wait, sa Yeah, so padayon siya ako una. dire-diretso. Uy, kamusta? Ikaw, una kay last time, nanuhit na Utangan ka. pa Wait, ka. wala ko na So if lang- nakiganahang i-chika, na kinabasahan Dapat somewhere. Actually, ito na niya siya i-default na siya ang una. Yes. Ayun na para i-default ma-pressure niyo siya. ang fault line na ba yun? So go, Ati. Wait, so, uy, wala ko na. Oh my God, wait! Nasug siya. Nasa ko ati ko ang high blood. mong guesting. Go ready na. Kuan. Are you sure? Ready? Timer! I think kanang, di sure. Wala Wala pa. pa. Wait, so, uy, wala po ko na. Dili gani ka-relate sa topic. Isang unsa ra gani. Anything, ate. Anything under the sun. Diba kayo Anything nabugul-bulan under the ka, sun. padulong kas The Holy dumagete, Spirit ana? Or na kay very good experience. Or very bad experience? Nakikachika ka niya sa group chat. Daghan gikang yaw-yaw Ayun. Oh, i-share sa grupo. I-share pwede sa na audience. siya, 1 minute. Pwede na siya. Anything. It's anything under the zone. So, ganahan ako yung una? Just to break the... Saan kaya ka? Okay, ma-share Ay, sa hindi pa man siya. Nag-uul siya no. Ko, ikaw sa Sige, go. Ready? Timer. Timer starts now. Tao ba to? Okay, for A, charot bitaw. For me, kanang recent na namon ni kanang proud ra kay ko sa among team kay Ay! sa among competition last time. Team building sila. I know out of 36, rank 6 may pero gamay ra kay ligas. How Oh, much yeah, more yeah, na correct. Kuan unta to like second pa jud me to perform. What if ba na chance nga kuan na kay Top 5 kanang dream ang good nako is to kanang mahimo jud kanang ganang kung maka at least maka medal ba Sa murag start. tawagon og world champion ba before True. ko mo retire before ko mo undang og dance Dance. ana kay kuan na ba 30 na beta ka pin Himala. mo na Oh, siya so mo na akong dream Vital is for to this time. survive is to Our manage strong. to conquer The world. fuck you all oh ano ba like mo na the satisfaction of kanang The ingon nga tao nga satisfaction. ay world champion ba ko before ay ginana gani no True. what is siya I love you so much And And time time is is up. Ning love na ko akong self and I hope I like it. Okay, next. Okay, next. Ano ko? Sige, go. Na-pressure na dyan kayo siya. Oh, siya na lang last. Oh, actually, that's for one Sige, sige. Timer starts now. Oh, anong 15? Dili kay sumpay na na. Sige na, pareha na ba yun? I-reset ate, Again, unahan. Dapat from the stop. 1, 2, 3, go. Okay, so bago mo ko ginatog si Kihor. And we're Ay. feel na ko, naka-realize siya ko nga nung island life is a really good life. Kaya that's the first time ang good nga natog si Kihor. Nga nakikuyog nga ka na magmotor-motor gani. Yes, kaya as someone gani ka mo motor, as a passenger from Zels, di ko kabalo mo motor. So di na ako ma-appreciate ka nang mag-motor-motor lang ka, take your time, mag-beach-beach. So with a friend nga I went to Sikihor with, na-realize ako nga Gabasa na mo, good gamotor-motor sala. me. Di ko kabalo, di ba? Ting Kung mag-drive pasaylo. man, ana. So na-realize ako nga, amo din siya yung feeling nga ka nang wala mo itinerary. Kanya, you take your time lang, mata mo whatever time you want. And it's good mong good galami ang food sa Sikihor. So, ay, naami list of places nga we wanna visit. Pero dili siya ka na yung set nga schedule. Kanya, muspan ka, mata ka, ato kag paliton, then magpa-sunbathing ra ka, then magpa pretty ra, then after magkambugahay, pretty ra po, ana, then it's so nice. Then, mag-floating ra ka sa lagdoong. It's very good. Bye, You're with a girl. foreigner. So, Time's yes. Amazing. Let's go to Sikihor! Sarah. Correct. Agree ko na si Drake. I'm a whore for Sikihor. Sige, Thank go. you. Go. Na siya 1 minute and 3 seconds. Oh, nikapin siya, guys. Sorry. At dahil dyan, 57 na lang ka. Sorry. 57 wala taon. Sorry. Kasi next, ikaw. Ako. Timer starts now. Starts now. Okay, so ako related na po sa giingon ni JP. Very one of the proudest moments that we had this year was competing with Badirak, like Asia nga mga groups. So, who would have thought number 6 me? Ako, But didn't again, more ano pa yun, like for me, for us, we're still didn't thought. hoping to grab some gold this year. So, World Nice Supremacy one, grab. Battlegrounds. We'll see you in July in Cebu. Charot. Hindi plug na ito. Just to share. Anyway, it's a dream nga we wanted to have this year, hopefully. And if ever man gani mo qualify me, we'll be going to Hong Kong Ah. for
for the championship. So Hong Kong Bayawan. so we'll do our best. And God thank you will sa do the tanang rest. support na mo And God during will do our journey sa Body Rock. Yes! Yes. More support pa. More Congratulations. power to Dumaguete talent. Correct. Support Nice local talent. Support Exactly. local. 1 minute and 1. Atong last question. Ano ba na ikas? Also, I'm so sorry. Kain kay Kalord, di man mo escape si Lord. Oo. Ano gabalikan di ka? Okay, Patiling start. ka good. Ready na ka? Yes. 1 to 3, go. 2 minutes eh. Proud ko ron kay mahimo na kong ka-delete sa Miss Universe. Charos ako yate. I just want to share it, guys, because this will be my second time to perform at Barina Summer this coming Saturday. Wow. Yes. Okay. We'll be watching. Correct. Cancelled. Si ate na busy jud siya. So, ano lang siya, like, kanang, i-consider na ko siya na another achievement sa life na kanang napilian na mo, I mean, ambot kasi kapili, pero at Yeah, least pero napilian na mo. nag-volunteer. perform. As a drag Yes. queen, Yes. especially. So, Nag-volunteer. it's a blessing jud siya. So, ha? Iyang gi-volunteer. Wala, oy. Yang Wala, gihangyo jud. si Mother Oo. Jace. Wala, oy. Kanang, Mother Jace? Wala, na dyan ay magpili man. Ambot sila. Ako ni Wa, di ko si siya Lord. kinsa. Si Lord Kami, ako. kami nipili. Oo, di ba? O, di ba? Ang mga friendship na ko gipili ko. Charot. May So, ano dyan siya? Like, 15 another, ano na sad seconds. food. Oo, so, Kapag ay 10 seconds. Oo, ano 10 seconds. and mausad to, kanyang pagpadong na ko dali kay kanang asuka, ayoko ko. And Ang libo na ko sa iching. Na. Ito siya ate. Time's Pero up. actually, iyang gi-volunteer iyang self. Okay, voluntold. Charot. Wala na may options bang sa Cebu. Charing. Wala na like options. So yes, guys, thank you so much for answering that segment or participating. And last question to Okay, cap okay. the episode. Actually, galibog na ko ang karon ba nga generation ang naay problema Or ang ang mga old yun. Ay, 33. So, ang atong parting question, and you know, you guys watching the episode, all 5 of you, can also answer this question sa inyong kaugalingan. So, if wala pressure ang society, May pressure cooker. why? Char. how? What type of adult would you want to be? Daddy. Ay, If you were given a chance to choose the type of adult you were to be without any pressure at all, why? Wala di ka tabag. What would it be? Bitaw Siguro yung ako, adult, Why? I would choose kuan an adult nga adult diaper. like kanang I would believe on the expectations nga gihatag sa atong parents. Nga after ka mo graduate, kay you will live the life you want. Nga walay pressure. Kaya lami pa yapon ipahuway. Like lami na isang bit. Forever na ba? Ayos na natin. Oy, ayos na. Ayos na. Should sa may But like I kuan. mean lami ra pud to enjoy nimo ang life nga wala kay hunahon nga priorities. Let's say if ganahan ka mo party, wala kay hunahon at the back of your mind nga ay after aning party kimukuan pa kumo kamada pa ko. po, ganun. Come the fuck. If mo beach ko ron kay after na po ko'y kamada na po like if Ganun. mulaag ka kay mukuan na pud so like I want to live on that expectation nga I know impossible but Pag vacation leave. I want to have that. Yung mag-vacation Or ba? magsiklive ka. Oo, di ba? Like I want to have that expectation nga hopefully it's a true kuan ba? Puhon. Di ba? Puhon. Maano but- dyan siya, manifesting. I want to have that kind of kuan. Correct. you, like. Kitang tanan dyan. Thank you Yes. for sharing. How about ikaw, ate? Ikaw. Ganun ang ako mabusod. What type of adult? Ganun ko mga daddy-daddy kan mga Adult. tag-iyaw ka ng kuan, katong silang Adult akong plus? mister, Sa mga mga- boyfriend, sila ko. Diloy ka ng, ang sakit yung question. What type of adult would you want to be if And given why? the chance? I think same legit to kuan jud na magalang kumabot sa point Same, bitaw no? na kanang princess na ko. Princess. French fries Anna. Pero Princess Fiona. Okay ra? Okay ra. Dili snake princess. Or Prince or Snake. Mga yung Gcash. Oo, kay Kay nasa Bagang, comment no? section ang link. Oh, tinood na siya. Ana, pero deep, I mean, matinuod guro na, pero kanang kinahanglan manggod nimo i-work hard pa nimo. So, ana jud Play padayon nanta sa life. Kanang ayo lang jud kanang talikdi on sa mga kanang maagian mo na obstacles of mga responsibilities kay maingon lang jud ko I'm almost there. Goodbye to you. My friend. Uy, si Bako! Ay, kabulak pa. Naman ko din.
But ako Sige, ikaw ikaw, last. ikaw. Kitas-tas niya. So ako, I would like to be an adult Like na Tado. daghang wisdom. Daghang wisdom. Wisdom Ay, tooth. Oh, mga unom. Daghang sa wisdom. Kaya daghang di ang wisdom. So unom. Kapoy, paibot. One for you, one for you, one for Share mo wisdom tooth. Ano kay kailangan ko I like giving advice to people. Pag-advisor na lang. Oh, mag-advisor na lang ko. Na May homeroom mga teacher. social worker. Sure. Counseling ba? But no, I like giving advice, especially to people nga kanang may pinagdadaan sa buhay, kanang advice sa buhay. Kaya ako guidance manggod, counselor na lang. I feel like as a teenager, murag wala. Teenager? Yake ko ana. Wow. Bata pa si Lord? Yeah. Oh. No, as a teenager, wala ako'y kadalaganan to ask for help, advice. Sa Ovaltine. Pagkabag lisod ka ng it was, I felt like I was carrying the weight of the world all by myself. By Tinod ba Celine siya? Dion. Yes. Do you wanna leave? So, as All an by adult, myself. ganahan ko Bugat ang nga, cross niya. I'm the adult na the young people can run to ask for advice. Run to You by Ano po mula Whitney ka open mo? Houston. Ayaw po mo gran. Walk with faith. But, Correct. walk with faith. Or alay lakad in English of for walking. As Papa Susej, charing, kailan ko I have a lot of Bakit ka wisdom to give to guidance people. counselor? Kay, lisod biya po nang when you social have worker. problems at wala kay mashiran, wala makaad-sabot True. nimo. Yung mo lang isuwat sa nut. Bitaw, tinood. Fair Wala enough. mo advice nimo. So, if I can provide that for people who are struggling with their problems in their day-to-day life, then I would be that gladly and happily. You know who to for talk the to. price of $250 per hour. Correct. You know how to tap to PM lang Recession. niya. 3 hours for 250 guys 250 session for an with hour, then- our financial advisor. Yes, but ako man karmsig ako, like, I like giving advice to my friends. If makatabang jug, if na ko'y, Diba? True. ma-share nga wisdom sa ilaha, Correct. advice, kailangan kong Paibot hatag. mo ito yung wisdom. Di ba po ko dentist? Wala, oh. Char. Here's my wisdom. Kaya na siya mga ati, so I wanna be the wise I wanna be a Jollibee. adult. To be. Ikaw ate. Sige, to wrap this up. charot. Wow! As a rapper. To wrap this up kay mag-Christmas party. Duichi mo ko. Outer ego. Wow. Pilpod na ako. Ego testicle lang. Di ba sa bakut? Kaya, I wanna be At to be awayan. I wanna be like Well, other people are. I wanna be. Ako gana tong adult nga worry-free. Kauban sa carefree. Kaman sa carefree, stress-free. Kay, if worry-free ka, stress-free. Stress-free. Stress-free ka. Diba? If worry-free ka, kanang stress-free jud Pod ka. ka. May na po sa akong nawong, pero... Bitaw gana ko like dili ko pa murag same na ba sa murag tanan na ba kay like dili ko pretend if I'm doing something like an anak ay di ko ma-worry kung unsay Outcome. outcome man na kay ano siya ay gid Worry-free mo ka. kay amore ka nang I will do kanang unsay asang ganahan kani kanang ano unsay mong ganahan eh Carefree ka, wala kay... dili ka mo mind nga You don't think of other people's opinions. ana so ana What if what? Na yung mga what ifs na ano. Correct. Ana, murag, dili na ka mag-mind kung unsay kung bad ba ni siya. Outcome man as long as nice imong kuy buhat. Kung pwede pa lamang ana ra gyud ang life. Ana No. ba? Nagat sila kay... Gat sila ka like kanang atake ra jud kasi. Go, like, go, go! Heart Ano attack. lang, Rufa may kinto lang dyan. Tala, Go lang. Wala di ko ano, tala. Go. Ano ba? Murag kung Okay, kwarta, So with the tala. flow na lang, Jud. Mga warta Worry sa free. tala. Tala. Nakitala. Tala. Tala. Best irony mo. Oh, what a shot. That's for me. Amazing, guys! Oh my God. So, maujud na siya, guys, no? Medyo, I think it's a unanimous decision. Nga go lang dyan. Charot. Oo, nagulang Nga, na tantanan. Adulting is kind of difficult. Dili Right? siya To ingna. handle. To the point nga, more siya ba consider as a scam, right? But I think ang importante makahapir po dyan siya. is that ato siyang i-overcome. Correct. And that we build a community around us that will help Correct. us survive our lives into See the situation with the silver lining. oldhood. Charot. Nice ra pud siya like dili ra ka mo like mo stay ana
ba nga? Tinuod, Someday, tinuod. like, Stay away lang. mura siyang kanang i-feel. Embrace. No, ang problema kay agian na dyan na siya. Di na siya punduhan. Correct. Yes. Di punduhan, dili nimo ka ng talikdan. Agiilan jud. Agiilang Face jud. it. Kay problems are meant to be solved man jud, ladies and gentlemen. Face it. Kung na kay problema, naatay solusyon. So guys, thank you so much for coming today. Oh my God. Seryoso na kamay. Nagseryoso ang topic. That was Pero, episode bongga to, 2. kinakaon. Hopefully guys, na mo na-learn nga lesson, Correct. I think. Bisag unsa may Especially- ka-prostitute sa mga Oo, outfit. tinuod. Di ba kung ano sa prostitute, ang topic kay Seryoso. Part mo sa adult. Adulthood ba na siya? Amo, So, ay. stay tuned for another episode, I think. Yes. If napatay tayo. Tomorrow. Oo. And have a blessed day. Yes, Thank you guys. thank you so much. Wala na yung bash na mo. Podcast, pwede na may mukaon. Okay, pictorial na ta. Correct.